Wa bay iro ka dani. Wa ni sina. Amo sa mo daw sa Midaris bay ninyo dai. Dai Florami. Uy, Ginoo ko na iro. Lagi. Florami. Kare ilang puntahan di Kare. Ay, dai Florami nakaabot sa Miss Inzo dai. Kami ni Nina Garante ang si Mayang Vlog. Nakaabot. Dali pa ko na lang ako. Kapila na di ko agi ani. Wala na ano ni si Mabay. Alamay. Ang kasi na ako. Uy, pareha na. Ikan ko ni basak. Kay ning tabang ka sa amang sa Santa Cruz. Madam na nagsakbas. Mampun. Dato tukod na. Wala man tayo hiwalay na auto. Uy. Subscribers na 6,000 no. Wow, ninduta. Nagamal pa man. Sa man jud may. Ay man dito na. Ay, masige na ang mga pilar. Kaya na ko silang kasa. Sige kay kamo na lang ang kay bag-uban ko ning nakaon. Busog kami. Makakita man ko ka ng kuan ba channel yung vlog. na sila gani. Diyan naman. Ala sige nakatuon sila kay kuti ra ko sila katuon. Lagi wa mi katuod. Nagkisa ba dapat din ang bahay nila sa Lurami. To amin sa Bilaran. NBI. Oh, kato sa Tagbilaran pa ba? Wala. Sikat ba dali Tagbilaran na bukid ba dali? Oy, sikat Dad. mo mga. Ano ganina dito na isang palibot oh. Ito sa Tagbilaran. Hala, kaila ka na ng Florami? Tira bitaw. Mga tricycle Mga sikat. Bitaw mo yun, bitaw na. Lalo ba yung vlogger na rin po? Sige sila, suna-suna nga. Ay, sa Florami. Nag-among araw na. Ang pagko. Ganahan mo yung tanaw-tanaw sa isang video. Florami, na isang mga surprise. Enjoy Yan mo. yung comment. Dura ba ilaw Florami dan na? Bitaw pero mo ko katuwal sa Enzo. Ay, katuwal ko guys. Tsaka yung mga content sa Tagbilaran. Anong didong anak mo didong? Dili apo ko. Ako na. Apo ni sa. Ako, Lolita na sa anak. ako may anak. Lolita. Sa ngayon mo. Ako may anak ni Dalidong. Nagsulay na mo sa Flor. Amo to kinamanguran. Oo, to sa Amerika man si Jack. Siya kay kon man nagmurag nag-bats me. Kaila di classmate mo? Ibang live. Nalagay mga parintin doon sa stop no si Pedring. Kailan ka Pedring? Kaila na kang pitring di. Oo, mga nang parin. Stop si ko ang Pedring. Parinti na namo. Anak na niling tematik. Katong isang amahan ana igagaw ni nanay. Oo, si. Okay guys, basta kasi Tuwa dito sa sagingan sila o kalubian. si Ijang inaha ano en hang paripidri si Gundan, Gundan hing. Siya gunda. Kasi Tig-ato po mo sa ila. panasan ko mapunta. Napunta na si panakat dito. Bo? Mabuk na mo tayo. Kanang duha ka mata? Iyaw. Si Kuan. Mating. Mating. Gunda og mating. Mating. Katos tayo mating. Igsuon ko ni sa inahan ni nanay. Ang mga bata ni Kuan, Pilipi, harap ako. Kuan, taos Manila, Guban. Kuan, nag-abroad. To ayusa. Oh, duha di ay, duha. Sa Amerika, duha. Ha? Asa to? Asa to? Mga hayahay. Anak ko nung te. Masih dia masama ka Ay, Ginoo ko. Ay, kaluyan ito ang pustang Ginoo. Hindi ko lagi si Jack Paul mga kabas. At ang mga igsuon, uban, taos na. Pero gimong tanahon mo ra og di ka kuan. Mura okay. Gwapo man, buyag. Gwapo. Basta ko na isang kuan, makakita ko lahi pud tapunag mata di sa kakuan. Ay, jang mata. Ipabaha ko na isang kuan.
ako rin kami na si Jan. Kami nagkakalang. Hindi naman sa kakita. Parang Para kagwapo gasto ko. na operahan yung mata eh. Kada buwan na sa kichikapan na sa Gioperahan din na si Za? Oo, katulo na. Kade kay kupirahan na sa dumaluan. Pikas ko. Karon naman na panangikuan sa Dito kada kay buwan na Di. ito na check up. Charles Pan. Nga naman si Zang gioperahan man unsa may hinungdan mo? Kuma. Di wan palisip sa unak katarak ra nang sing Katarak darapi ka naglukuman ang zaman ng nabutan na. Ala oy. Saan lang ha? Duha ni Za ka mata di nakita. Nara ba jud koy produkto nga nindot sa mata? Katong ha. Ay katong Si MD. si MD. Hmm. naman na sing kuto ko ni dala na kay Si MD to asa na Cebu, de taglaran di ato unsa wa na may kuan karos taglaran ang Pato mo na. Uy pato. Mo nang tigamit sa una kay naka eyeglasses pa ko. Diya karon wa na maling Ginoo diya makabasa sa una cellphone mag text ko nga na di ko. Isang page ko sa kuan mag-60 ko na ko karong kuan karong Abril. Oh. Anja kuan kanang nindot unta to. Nindot Kabot iya. ka ng bahay ko. Takay mabaw. Ha? Oh. Bahay. Oh, dito man ko na tao. Istaka na kung bay. Ah. Ito kalabihan dito na karon. Ah, na apa? Nasuhito sa Dennis. Kuya, Kuya Ariston. mahayag Ah. ubos lang. Class de ay close de mo sa tayo de ay. Nag-antikwara ikaw man dyan. Tapos din sa Ano ba? Automatic pa mo sila dito ng lipi. Ah, ano ba? Pang masyaw sa una. Hmm. Lipi. Kauban niya. Mga close man eh. Kaya pag sa Maria ko na mga mata. Ano ba? 1966 mamimin. Masara manos. Taga din ka sa ka. Tilin. Oh, taga Gindol man ka? Ah, ansa to? Kuya? Aksi mga batang prito. Atos Manila. Mga profesional. Aguban to apod aguban sa kuan sa Amerika. Kauban matiprito. To aman sinoy si Pring? Si Pring may mong tawag ato to apod sa Amerika ron. Ay, salamat ma. So, di ba ta kumuuban dani? Jadi ko amo ban lang ko tan ako na sa programa. Todo sa NBI. Naka Uy, si Mayor asa ba na Mayor? Lazo dani? Lato dapit sa Lujo? Lujo ani? Ah, may nga napakadari kalsada. Isa daplin ra. Hi guys, subscribe, like, share po sa mga channel din nila. Kulay sa Borac. Salamat ka, Ajo. Day. Mama, don't stress your mind.